Alas 9 na. Oras na para sa gitik-gitik o pasiaw ni Lando Bisaya. Lando Bisaya. Di totoo yan. Magalingaw o magkapawala o problema. Di totoo yan. O sa imuhang gihula. Tuloy na sa Marino News FM. Di totoo yan. 106.7. Sisid na. Make the most of it. Giyunan ko da, bantay-bantay lang jug ka, di ba? Oh. Hello, may buntag! Mga alive, no? Pero lapay, ginawa ko. Murag wala tay mga motivation quotes karon na. Wala tay mga kuana kay medyo nagkuan ko. Make the most of it. Siyempre, good morning, may buntag. Happy lang. It's Wednesday. Happy lang, Jod. Ingat lang. Correct. Ano siya o nagapamahaw na, Jod. Di ba? Oh. Hala, ginawa ko. May magbayad sa imong utang karon. Claim it. Di ba? Wow, bongga. Ano siya, oh. Panginoon ba sa utang na yun? Order na Shopee, oh. Very good! Siyempre, good morning, Assalamualaikum. Kanyang katan, maadjong buntag. O siyempre, mabuhay and God bless Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology. Wow! Ano po sa mabulokon, sadya, hudyaka, malipayon nga programa. Dili lang dyan na sa Marino News FM. Wabong Asians. Check connected by, di ba? Og siyempre, live. Kasi may butang sa Zamboanga City, Sumapninsula, Luzon, Visayas, og Mindanao. Good morning. O para wala tayong minsan na to all the teaching and teaching personnel. Og siyempre sa among pinalanggang estudyante. There is GSMST. O, di ba? O di Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology. Di ba? O kapuyon ka na kay taas kayo, in short, fisheries. Di ba? Nasa ko rin, happy lang, Joe. Happy, o di mo kam. Siyempre, good morning. Nakapamahaw na, Jude. O, di ba? Nasa. Siyempre, good morning. May buntag. Siyempre, ako ito rin unahon kay nangatag ni siya ko. Nangatag na siya, brush siya. Diri sa Marino. Wow, happy lang, di ba? Oh. Siyempre, good morning. Mr. Roderick Dito, good morning sa atong OIC College President. Good morning, sir. Di ba? Ang atong Vice President for Foreign Affairs. Good morning, sir. O, di ba? Wow, bongkesyon. Happy lang, Joe ko rin. O, siyempre, good morning, may buntag. Good morning, may buntag. Siyempre. Mr. Regan Sitoy, ang atong head sa Student Admission and Scholarship Office. Ato dyan ang unahon kayo, siyempre. Good morning, may buntag. O sa iyang assistant, si Ruben Nicago o si Abs Atiola. Good morning. O, di ba? Enjoy lang dyan. Ang iyang mga anak diha, mga diha sa office karon. Wow, o, di ba? Ayan na mo, Ayan na mo pangmusta na ako, ha? O, di ba, Ayan na mo pangmusta na ako kay nag-deadline ako gahapon. Siyempre, good morning, may buntag. Ingon si Epi Perez Sebastian. Good morning, Sulan. Have a peaceful morning. Si Shulon Alejandro, si Rain B. Diya sa may Kalawit. Happy morning ka na po, Happy. Happy morning, mga Cardinal family diya sa Barangay Kalawit. Barangay ba na? Di barangay di ay lungsod sa Kalawit di ay. Yan na. Naglaro ka. Wala, sorry, good. Sige na, happy lang, di ba? Siyempre, good morning, may buntag. Siyempre, Sir George Loria, good morning. Dr. Rachel Loria, good morning. Atong Vice President for Academic Affairs, good morning. Siya, good morning. Captain Marnit Apit, good morning. Medyo busog kay ko, ha? Kay bago lang ko namahaw. Kainom ko kuan man god, Kainom ko na programa dire sa Bidunay, naginahinay ko mamandi. Correct, Alanza. Hello, good morning, sir. Counta, sir.
Ingon si Ate N, Dubla Malabag, o nagbakasyon sila niyong Monday. Bagatua Malabag. Nagbakasyon sila. Vacation ang mga milyonarya o milyonaryo dito sa among lungsod. Diba? Nguli akong igsoon. Dito sa Sogod, Southern Lady. Happy! Wow, happy to kay sila. Ako mga igsoon, happy morning na. Siyempre, good morning, Captain Edmundo Loreto. Good morning, Sir Salon. Good morning, Captain Joseph Araneta. Good morning, Araneta family. Ma'am Vicky, Ma'am Victoria Araneta. Happy morning. Hello, good morning, Mami Telisitoy, o si Andy Siashin, diyan sa Masis Family sa Barangay Kawit, happy morning. Miss Maripi Villafranca, good morning, Ma'am Peng. Si Ding, si Yanyan Isabel. Siyempre, si Ma'am Peng po ang atong Director sa Public Information and Communication Office. Siyempre, ang iyang assistant, si Mr. Wilson Benetes. Happy morning ka natong tanan. Wow. Pagkanindot, naman na naman uban diya. Ginawa ko. Nganong ginamos man ang sudan diya. Ginamos sudan. Naidayok. Diba dayok. Lawoy. Ngano man na. Wanay kapalit og sudan lagi, oy. Wanay kapalit og sudan. Kay hurotag pariband. Hello, Jenny Garcia. Good morning. Siga, Ma'am Girlie. Lolo diya sa Ipil. Good morning. President Migo. Wow. Advance happy Valentong Migo. God bless all of Bisayang Senong Mandi. Happy morning ka to. Siyempre, good morning. May buntag. Good morning. Dr. President Chong. Bingel. Wow. Ivan Jod. Marta. Happy morning ka to. Talingat niya lang. Diba? Siyempre, good morning. May buntag. Good morning, mga pala Masuki. Wow, good morning, Matuloy. Happy morning sa Mampang. Happy morning. Kanatong talingat lang, diba? Iguang natutaani, no? Diba? What? As time goes by. Very much. Matigulang na matutaani. Matigulang na natutaani. Tinuod yun da, no? Labi na ikaw? Labi na ikaw, matigulan na dukang. Matigulan na dukang, Gawa sa, unsa may mailan nga tigulang na ka. Kay mo gamit na kag mga termino. Termino, madyo mga terms. Mo gamit magong ka. Mo gamit kag mga termino nga mayon ka. Kami sa una, nindot kayo sa una, publiko sa una, kung mo gamit ka ni ka ng mga termino nga, tiguang na dyan ka. Kuchawan. Happy lang. Tinood ha? Tinood dyan na. Lami mo na kung kaon good kay ginungo ko. Lami dyan na kung kaon ha. Fried fish. Lami yan. Ang palaya nga gisado. Di ba? Ay, gisado na ba? Naman na isabaw, no? Ang palaya nga gikuhan, di ba, Lami, Jod kaayo da sa Gloria's Canteen. Wow. Hello, good morning da sa XYZ. Good hab. Da sa Purok Dos. Happy morning kalatong talan. Ingat lang. Da sa Sambud. Siyempre, si Uncle Edwin Pipanco and Auntie Annabelle Pipanco. Happy morning kalatong talan. Wow. Sa Madlakan, JM ang Jinan. Da sa Sambud. Sa Lam Milagrosa. Happy morning ka natong tanan. Ingat lang. Para wala sa kinabuhi. Siyempre, good morning. May buntag, Mami Arjen Panghardo, Auntie Chanda Ebol Panghardo, BJ si MP. Good morning. Yan sa Skybox Coffee and sa Panas Pachoy. Yan sa kay Kusog, kay ang radyo dako, kay soundbox diya. Wow, happy lang Diyos ko rin. Diba? Nasa kinabuhi, no? Siyempre, diba? Sama ng mga college diya. Inay nag-text rin. Ay mog surang-surang. Ingon ang college student, ay mog surang-surang ron kay zero balance baya ko.
Hindi totoo yan. Apply kilig. Oh. Ay kabalaka. Ay kabalaka, kung laminaw ka diri, magpa-raffle ko. O, di ba? O. What? Magpa-raffle ko kay happy na akong birthday. O, di ba? O, wow, ginawa ko. O, ako na i-raffle Jerry Garcia, Sinong Monday, kanina ko sa akong live, sa akong Lando Bisaya. Ako na mag-raffle ko. Labi na ito, i-text lang, i-text lang kung kisay gusto, mo join sa akong raffle, I-text lang, among text line ang 0975-073036. O, di ba? Check connected by, di ba? O. So, live na ko sa Lando Bisaya. O, syempre, i-replay na mo niya sa among page ang 106.7 Marino News FM. O sa among YouTube channel, type lang ang Marino News FM. So, i-replay ni siya. Wow! Bungga. Murag ko sa EBS, no? I-replay. Di ba? Wow, bunggesious sa gayo, di ba? Magpa-rapol ko ha. Maminaw lang, good morning. Maayong buntag, may buntag. Diya sa Prince Lechon Fast Food kay dako kayong sound system diya. O, di ba? Nag-abang doon, nag-rento na silang sound system para maminaw lang sa Marino Josep. Di ba? Sa may Estrada Street, di ba? Unahan sa City Mall. Unahan na si Oil, tapos turn left na diya makita niyo, pak! Gabuyod ang lamian nga lechon. Tilawi lang dyan ninyo. Friends ng fast food, di ba? Na diya si Ate Faith, happy mo Eileen. Wow. Si Henry, wow. Si Ren, happy morning lang. Si Marvin, si Master Chopper, si Ronel. Wow. Happy morning ka na itong tanan. Napadiri, Sir Lando, ginawa ko na problema dyan ko, Sir Lando. Dagan kay ko get-check out sa Shopee, kay abi na kong makwarta ko karong buwan. Mauna, Mauna yung magka-stress. Kung balik mo na yung magka-stress ni mo. Pagali mo abot ang isa ka mauna. Basta guway. Ay, ginawa ko. So, hapit na Valentine's Day, magparapol ako. Hapit na pala kong birthday, magparapol ko, ha? Nami tambiolo diri, di ba? Diri lang, tambiolo. Ano siya? Correct, Ako nang ibutang si Kuya Mel, di ba, si Ma'am Christina, Sir Paul, si Mami Arjin, si Chanda, si Ma'am Rochelle, Sir Trio, ibutang si Kuya Regan, ako di ba, isay ko mabunutan ako, kamong tanan, dapat mabunutan, si Ruben, Sir Day, among station manager, di ba, si Paling Nel, si Papa Joms, ako na silang ibot, ako na lang ikuan, di ba, kapi-happy lang, syempre nga ako mga friends sa FB, ako nang ibutang, di ba, ako nagbasa sa raffle do karon. Hello, good morning, good morning, may buntag. Si Tony Doblado, good morning, Red, sa tanan diha, God bless you all. Happy lang, good. Siyempre, kaya naminaw sila ako mga kababayan ako, mag-soda sa Sogod, Southern Leyte. Happy morning! Si Tony Doblado, happy morning, Jinso Doblado, happy morning, among apo. Wow! Pagkamalik ko na si Ate Endo na malabag, nung Monday, pagkato malabag, nangaon na sila glami kayong ginamos, tugnos, di ba, Si Nimpa, Doblason, Julison, wow, si PJ, si Kenneth, si Abby, Julian, si Jane, wow. Danit sala kaday, ay! Happy morning! Silingan na mo diya nga, mga maayong tawa. Danit sala kaday, good morning, si Denise, si Ben, o si... happy morning lang si Joel, si Sundad Galizal Sanso, good morning. Uglam ng Tibuok, Sogod, Southern Leyte. Wow, happy morning, salamat. Ulitin ang kado na. Si Dudong Oy, happy morning. Di ba, sa mga nagniwang diya, nanambok, sa mga nagniwang tungod walay problema, sa nanambok tungod may problema, happy morning kanatong tanan, ingat-ingat lang. Siyempre, good morning. Di ba, good sa GNG, tuling by Kat, good morning, Sir Paul and Ma'am. Good morning, Camila Pagkachiko, sa Bugundo, John Malin, happy morning si Jake, happy morning. Siyempre, si Densyo, si Baby Chino, wow, happy morning si Kuya Longyer, o si Auntie Nolpa, di ba,
busog jud ko, di ba? Oh, di ba? Nanapoy nag-text na rin kay nanapoy nag-text na rin kay nanambok daw. Okay naman sir. Okay naman po sir Lando ka ng tambok ta. Okay naman po sir. Okay naman po sir ka ng tambok ta. Kay kung kignapon ta, maglisod sila pasan kay bugat man kaayo. A lot. Wow! Bungga, Huwag ka to nag-istorya, nag-voice over, Tambok to siya. Antay ka, tol. Munang ka mo, di ba, Munang ka mo, ni Valentine's Day, Ayun ang pag-expect of flowers, kika sa imong bana. Garapod mo. Maganin mo ikabaya sa utang, mga flowers pa, di ba? Sorry nga. Kudyawan, mao na mirisi, di ba? Napo diri. Lain man akong lawas, Sir Lando. Hilom na, oy, wala lang jugay kwarta. Iapil na ka sa kong raffle, Bantaya. Iampak mo sa ulo mo to. Hello, good morning, may buntag. Sila tumasugin sa isang natin. Lamitan sila. Happy morning. O, siyempre, good morning, may buntag. Good morning. Good morning. O, diba, Good morning, may buntag diya sa may Panay Balolo. Good morning, sa Pisigilay. Good morning. Kuya Roy Maliwan, Ron Kusuma, at atining Paisan. Mataro sa happy morning ka natong tanan. Wow, kung gado kayo. Siyempre, good morning, Mother's Day. Jiwaday, good morning. Kuya Darwin at Manbang Tumanda, good morning. Wow, Julie Balome, di Sebastian. Wow, si Dondon, si Jula, si Real Biar, good morning. O si Jomen at diya sa motorpot ang pinanggabutan ng driver. O siyempre, Bismarck Bros, si Real Biar. O siyempre, Ate Bit Pyran family sa Ayala. Happy morning ka na itong tanan, Maunang, napo din nag-text Ay, believe ko nag-text ani, di ba? What? Manang eskwela, manang idam. Sa unsa pa to ka, lisod. O eskwela, dito tagtarong in town. Di ba? Eskwela, dito itong mga estudyante. Yabi ng estudyante, eskwela, dito. Di ba? Kung walay ka pa masahe, ginoo ko. Pangayo. Basta ay lang pangawat to na kayo, di ba? Ana diri, Ako, Sir Lando. Saglisod ni ang kinibo, Sir Lando. Mutiwas to kong eskwela, Sir Lando. Mutiwas to kong eskwela, Sir Lando. Kay na ako'y gustong sagpaon og diploma, ha? Nasaw ko rin ka nasaw. Mutiwas ka, di ba? Ginoo ko mabuang ko bayot na sa di ba? Siyempre, good morning, may buntag. Mami, dala pa dalpin apaw. Good morning. Sir Eric Nueva, Ma'am Norma Bilogapi, mga ipaw ni Kantonal. Siyempre, Anali Gakang, Ryan Gakang Diaz, ang Siguso, ugang iyang mga silingan. Wow, good morning diya sa store number 13, mga Enriquez family. Happy morning dasal kay naminaw din sa Marinos FM. Atong soking mga tricycle drivers, jeepney driver, kuliling habal-habal. Wapag kaninot. Di ba? Kantas ako. Kantas ako para sa mga marites. Di ba? Di ba? Kinabuhi. Di ba? Yes! Kantas ako, siyempre, sa mga suyaon. Mga paano siya, Yan! Kung ikaw ang pasultihon, ngayon pa silang tagdon. Mga tao nga hilabtanon, bisag unsa nalay bukaton. Tanang lihok ilang bantayan, samot nag-ikaw hitsuraan. Labi nag-sexy ang muagi, dayong plinastik ang ilang ngisi. Ay kung labda kung ikaw nasuya, hiluman na ang imong baba. Ay kung labda kung ikaw gamakay,
tungod sa maot mo nga dagway. Sige utak bisag wala hilabti, di ra ba jud magpapildi. Sige panguna bisag wa unsa daghag drama. Ay kog lapda kung ikaw buang napay utok ga sa limuang. Murag mamatay kung di makahimantay, kay critical ba ng sakita day. Ay kog lapda kay di ka gwapa, maayo pa ikaw mang labada. Bagay ka ayo sa imong hitsura, murag planggana. Kung sila ang imong ikasugat, mga mata dayog sulirat, may rabag pirting mga gwapaka, ambot na lang na ba'y ikabuga. Unya rabag ato ang suklan, kita dayon mahimong dautan. Maumang pagbantay sa mga inatay, buhi pagani nanimaw ng patay. Ay kog lapda kung ikaw nasuya, hiluman na ang imong baba. Ay kog lapda kung ikaw gamakay, tungod sa maot mo nga dagway. Ay putak bisag wala hilabti, di ra ba jud magpapildi. Sige panguna bisag wa unsa dagag drama. Ay kog lapda kung ikaw nabuang, napay utok ga sa limuang. Murag mamatay kung di makahimantay, ka-critical ba ng sakita day. Ay kog lapda kay di ka gwapa, maayo pa ikaw mang labada. Bagay kaayo sa imong hitsura, murag planggana. Ay kog lapda kay di ka gwapa, pag move on na. Ay kog lapda kay di ka gwapa, pag move on na. Ay kog lapda kay di ka gwapa, pag move on na. Oh, wow! Hello, good morning, Sir Lando. Ingon si Shelo Tan. Happy morning. Wow, oh. Hello, good morning, mga buntag. At tumasugay dyan sa Infinity Salon and Barbershop. Hello, Angel Milano, good morning. Si John John, Teddy, Jimar, happy morning. Uncle Modi and Uncle Richie, happy morning ka doon. At tumasugay sa Pilar Street, wow, sa Great Locks. Happy morning ka na itong tanan. Oh, wow, pagkanindot todo, wow. Siyempre, good morning po tayo sa mga Paseo Boys. Happy morning. O, di ba, wow, pagkanindot itong kayo. O, di ba? Okay, Wednesday ka ron. O, happy lang jud always ha. Akong balikon jud ha. Oh, akong balikon jud kay maingon nga mag-unsa. Mag-unsa manang kaugmaon kung dili na ta maugmaan. Ano sa manang enjoy jud, enjoy sa kinabuhi. Enjoy sa kinabuhi para walay problema. Ana lang jud na. Pagkalami. Ano sa hala. Di ba? Nanay kiandam sa Kuluben, no? Hello, good morning. May butang di ay. Mami Umar, Jerome the family, good morning. Ma'am Dana Alian, good morning ka na itong tandaan. Unya pa ko mag-raffle, ha? Unya pa. Sa mag-text na to. Hala, nakiandam sa Kuluben, no? Kay Wednesday ka, no? Happy lang, John. Hala, diba, hala ko, mga angel shagit na. Shy, right ko, Diyos, ay siyang tandaan. Regine! 1, 2, 3, let's go! Marina News FM. Season na. ZSCMST Campus sa Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisina. Ay, Bulaga. Diba? Hello,
ni Roel Enriquez. Oh. Nag-close na intindahan sa atong igso dito sa... Kudyawan, happy-happy lang, di ba? Oh. Oh. So wala kagimay day na, wala kagimay day. Oh. Wala kagimay day. Oh. Ali Diris Marino kay Pasirox tika. Ali Direbe kay Pasirox tika, di ba? Oh. Ano po yung ano kanang tino man dyan siya, di ba? Oh. Kanang na-try ninyo kanang mag-joke-joke mo sa imong uyab, di ba? Oh. O nag-joke mo si Mayaba, imbis mga tawa mo, oh, nag-away na inoon mo. Uyawan! Diba? Ay, ginawa ko, mabuang ko bayot. Natiri, magsuko na po ni siya, oh. Nalagi, ako din balik ko, mana sa, oh, suko na po ni siya, oh. Oh, huwag na kay balak nga, dula-dulaan nimo siya. Oh. Ayaw ipadayon daw. Kay player ra ka. Coach na siya, coach. Oh, di ba? Oh, la. Oh, siyempre. Sige na lang mo, pangitag right person diya. Ingin na pa yung nangita dito, oh. Sige na pangitag right person diya. Unsa man ko dire, wrong turn. Aray ko jawan. Siyempre, ano nga to? Kapala na ganong adlaw. Wow, bunda. Oh. Hello, good morning. Si Sir Jimmy Alon. Good morning, sir. Happy lang. Correct. Ingat lang, Jod. Oh, siyempre sa mga Alon family. Happy morning. Correct. Oh. Siya, kay manglabas ako. Ay samok sa mukha kay kuan mi. Ay samok sa mukha kay kuan mi, di ba? Mara po ni tinuod. Pantay ka tol. Oy tinuod na siya. Oh. Uy, tinuod yun ni siya. Oh, ang asawa dyan mo ang pinakadakilang kaaway ni mo. Sigurado ba kayo? Oo nga, dili ni mo gustong mawala. Oh, di ba? Uy, tinuod yun ni siya, oh. I-text na ko, Ron. Di ba, Aris, no? Uy, Aris, no? Don't let the grace mag-quiet ka, Ron. O ayaw dyan, itugot ka na kanang mong grace ka na kanang mga manay mag-fulfill some of your responsibilities ka na alawa, so make you too make you confident ka na. So dapat you have to pay more attention, no, di ba? Pay more attention. Sa Bisaya pa, bayari ang imong utang, pay more attention. Kujawan. Uy, sa imo gumakaroon, Aris. Sa imong ibang buhat ba, in spite of your efforts karon, so imposible dyan mo to communicate well with your partner. So don't leave room for discussions. Para walay problema sa imong gugma, ha? In spite sa imong ibang buhat, maon imposible dyan nga, di ka kabalo mo, sulti sa imong gana, ginuha ko, mabuang ko bayot. Sa imong karga mo karon, so na mga dili maayo nga karon sa imong workplace, ha? Bantay-bantay karon, ha? So, distracted ka, unfocused ka rong adlaw. Maon na yung kakos ni mo o problema. So, ingat-ingat lang dyan. Bantay lang dyan ka. Para sa imong kayo, mga Aris, no? Let your partner a part of your sa imong insecurity. Siyempre, concerns all the time. Bantay, ha? Kay maon na yung mag-guarantee ni mo nga imong partner karon, imong partner's understanding and tolerance. So, di ba? Dapat ano na partner and partner magtinabangay, dili mag-awayay, maghinigugmaay, dili magpinatsyanay, mao dyan na pinakanindot. Naana po akong silingan, Tauros. Akong silingan, Tauros, Nagmata man unta, og nganong nagkagot man ang ngipon, nagkagot.
Easy. Wait, Taurus, ingon gipiskat ngano na po ang mata ngano nagkagot man ang ngipon lagi. Wait, Taurus, Kala alaw Taurus. So kinapag cut-on ka. You need to learn you can't get away with everything karon. Dapat ka nang immature kung imo nang kalimtan imong biyaan karon. O siyempre take responsibility for your mistakes. Sa imong gugma karon, ang imong gumalaw sa mga negative attitudes of repart karon, ngano mag-lead nimo a long dialogue between you. Ikaw imong partner, inyo dyan ang pag-istoryahan karon na yung mga negative attitudes. Patay juga para sa imong kargamay mo karon. Expect ka mga issue karon na sa mga issue karon with one of your workmates. So don't go too far lang ha. Issue man jud mo. Ngaon man gumuguan kamurang duha. Mao na ma-issue dayon mo. Dapat pakuyugon jud na inyong tanan para wala issue. Mo correct. Diyan imo pong ipapakray sa motor, di ginoo ko na imo ra gyud sa ilan na ginoo ma-issue jud mo. Dapat pantay ka tol. Dapat ako pud pabakray daw pud ko. para sa imong kayuhan mo karon no. Don't try to force artificially karon sa mga recurrence karon sa certain events o sitwasyon. Ayaw pugsa. Kaya ang mabutang karon tanang mabutang, all things are meant to happen at their own time and place. Manay pinakanindot pagpaabot. Ayaw paggaw sa Ginoo ko. Kay walay problema para na sa imong kaayuhan. So naa jud na mga time, na oras, na lugar, kung asa jud mga ang mabutang nga para nimo ba na o dili mo magpaabot ka. Di ba? Kuya Mel? Natando po si Kuya Mel, di ba? Pag matay Kuya Mel, matahian mo kamot diha. Oy, Gemini! Hoy, karon Gemini, sa period of emotional adjustment karon Gemini ha. So na yung mga discomfort karon sa imong relasyon. So dapat be patient ka. Sa imong gugma karon, ay ginugo ka ng depression, biyahe na aside at in some toe. Ayaw jud na yung mga depression karon. So don't let your life pass you by while you hold on to the past. Na jud na yung mga depression, biyahe na and move on, Gemini, para walay problema. Para sa imong career jud mo karon. Ayaw kang involved karon sa mga any type of project karon ha. For the future karon adawa. Dapat imo pa nang i-evaluate, ayaw pa labing decide. So take your time og syempre and evaluate things para walay problema. Sa imong para kayuhan nimo karon Gemini. Ang atong kinabay karon, life will give you some lessons. Nga mo na magtabang kanimo para ikaw ihulma, i-develop ka sa imong spiritual self karon more than you imagine. Di ba? So ayaw lang jud i-underestimate ang imong abilidad nga makat-on ka. Para walay. Di ba? Bungga Gemini pagkalaw nga Bisaya, wow kasabot, mirisi. Oy, Cancer! Imong ma-realize karon Cancer nga you are exceptionally good. Labi na mag-handle kag mga pressure. So don't worry. Karon na pa nang adawa og ma-pressure ko siguro. So make the most of this skill. Make the most of it. para sa mo karon. Ayaw po ka pagdaduha. Don't hesitate karon to make your partner participate sa imong mga desisyon. Especially nga makaapektar ninyong duha. Ayaw jud ha. Kay mo ni makataw ninyo nga this will reinforce your relationship. Wabungga. Man pinakanindot para sa imong career gaman nimo karon. Kanang imong busing amo karon, kanang imong supervisor karon, employees karon, maka-notice nimo sa imong nindot nga batasan. Di ba? Di ba? Miss Congeniality. Di ba? Wow, Mr. Congeniality. Extrovert. Wow. So this will take you change the type of work you do. Wow. Tungod sa imong pagka-friendly, maayo. So, i-promote ka sa imong manager karon, di ba? Wow, bongga na sa I-promote karon na. Nya mag-absent, wala mag-promote niya. Wala, joke lang, happy-happy lang, di ba? Para sa imong kayuhan karon.
kanang pagkamaayo, pagka-excellent, di ba oh? Ma-achieve na with a long hours of work and dedication. O, bantaya, so there is no fast path to excellence, ha? Cancer, ha? Hinay-hinay lang, slowly lang, para sa imo ng kayuhan. Mauna man na itong first set of players ng adlaw, ha? Piyapirang, di ba oh? Ang unang set nga mapas mo karon si Aristar Simaneo si Cancer. Ginawa ko mabuang ko bayot. Ano siya? Aray. Ano siya? Chains attire. Di ba? Di ba? Ano siya? Nala po diri, Ako na lang dyan ang mulik kay Sir Lando. Siyempre ako gani po, Ako na lang dyan mulik kay. Para madayon na ang inyong love story. Wow! Yan ang tanong. Ninot kayo, walay away, no? Mulikay na lang juga para walay samok, walay ano siya. Correct. Region, awa-awo. Di ba, Ingon, inapo diri, maragutuhugot po ni siya, Hoy, Pebrero! Nganong 28 days ramang ka, nga pwede ramang ka hangto sa 13 lang. Paitas, walay uyab. Paitas, walay date. Mirese, kay maldita man ka. Wala ako naman talaga ilambay, walang pagpagsagit na. Regine! Marina News FM. Season na. Live broadcasting from ZSCMST Campus sa Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisina. Nganong kinahanglan mang yun nga kung naatay problema, nganong kinahanglan mang yun mag-inom-inom nga pwede raman unta mo kaon. Di ba? Mao nang kung naakay problema. Chill lang jud kung naakay problema. Dili kay mag-inom-inom dayon. Unya ra ba? Inig kahubog, maghilak-hilak dayon. Tamay ta ka sa problema ko. Isa pa. Kung moabot man gani ang panahon nga manglaka sa mga department store. Hello ni Darvin Lasagas og ni Kuan ni Macho Guapito. Antay ka, tol. Ang sarap mo, tol. Mabitay ka na baka nga. Kung moabot man ganyan panahon nga, kapuyo na ka, syempre, paulay, inom na kang tubig para di ka magluya. Maningon nga, may pangsuka, dato na puti pa, ikaw pobre pa, lagong pa dyan. Simple, ano lang atong second set sa ito kapalagang madadlawa. A few moments later. Antay ka, tol. Ingon, Sir Lando. Dili daw sa ganahan ako, Sir Lando. Di daw sa ganahan ako, Sir Lando, kay tambay na ko sa kanto. Di sa ganahan ako, kay tambay na ko sa kanto. Asa man ko magtambay sa imong kasing-kasing.
Asang sundang bi kay baero na to. Leo. Hoy, kanong Leo, medyo ako ang Leo, ha? Medyo insecure karong adlaw, Leo. Insecure karon adlaw og ngano na? Pamilabot imo ning kapalaran. Very much. Og survey lack of defined parameters karon as far as kung relationship go. So mao na makali mo di maayong ha. Sa imong gugma karon, kinala po ka mo gamit ka every bit of your patience karon and tolerance. Oh, di ba? So treat your partner today. So I lang ka this, but don't despair. Wow, bungga man ka. Oh. Para sa imong karon mo karon, Leo, you will get rid of your commitments karon right on time para mo assume kag mga bag-ong commitments karon. So make the most of your day at work. Make the most of it. So, sa para sa mong kayo karon, kalang imong mga nakuha karon, the time you gain by cutting of hours sa imong trabaho karon, mao na makawala nimo. Ayaw ka under time, absent kay mo na kala when you call in sick karon o in sick. In sick code ka ng Chinese, in sick. Di nga so, ayaw jog palabi og kuan kay inawan jog kay gamitong adlaw nimo. Oh. Virgo. Kanang imong enerhiya karon Virgo no will be renewed karong adlaw Virgo no. May allow nimo to make many changes karon sa imong routine kan as well as and the way you handle issues. So okay lang kaayo. Kung mga issue karon kay ang imong enerhiya okay man jud kaayo. Para sa imong gugma karon Virgo, ay kana pa reduce conversation with your partner to a minimum kana so reduce. O minimum fare lang, minimum lang. Barya lang po sa umaga. Diba? Kaya na'y tendency og din mo i-reduce na siya na'y tendency karon to start discussions and arguments karong adlaw Virgo. Para sa imong karakter man karon, dili jud na posible karon to start a new career karon in the way nga you'll always dream of kanang imong gidadamgo. So you need to take one step at a time para ma-achieve ang imong gusto. Wow, bungga. Para sa imong kayuhan karon. So to take advantage karon of every opportunity karon that you know nga kon improve sa imong kinabuhi. Ha? So hold on to them hard and fight till the end. Make the most of it. Lang jud ka pa. Hoy Libra. Libra, medyo na kay mga imong adlaw karon you have a tough day karon. So pwede ka mga magtabang ron na Libra. Ay lang kabalaka kay better days are coming. Okay. At least better lang, dili bitter, di ba? Si bitter, di ba? Sigurado ba kayo? Si better, wala, okay na. Ay la, sigurado jud ko. Make the most of it. Make the most of it. Para sa imong gumakaroon Libra, kanong adlaw excellent day nimo karon kung ang feelings, di ba? As far as ang feelings go. Wow, bungga. So, make the most of this opportunity. Make the most of it. So give your partner a present no matter how much you care. Wow, bungga. Para sa imong karagdaman nimo karon, try lang to get on with work as much as you can karon adlaw. So, imong na kayo ma-experience ka ng mga setbacks in the near future. Wow, bongga. Sagli lang, nabay near nga future, nga layo pa mong future. O, in the near daw, the old daw. Maglibog ko ni mo, bulang kristalo, maglibog ko. Make the most of it. Para sa imong kayuhan karon. Kabalo po ka makat-on ha. Learn to change sa mga sitwasyon karon that are not favorable. O siyempre, imo nang i-turn them in your favor ha. So dapat you have to increase your mental abilities karon and siyempre, be confident lang jud para walay problema. Pagkanindot, di ba na siguro. Di ba Scorpio? Di ba pak ganun. Make the most of it lang jud para walay. Oy, Sir Lando. Di ba, Sir Lando, nako ihatag nimo sobre. Di ko, di ko mdawat ana, ingara po ka, Kay, sa tanang sobre nga,
Akong di ganahan, kuan. Solicitation nga sobre. Scorpio. Scorpio, imong ma-realize, Scorpio, no, how lonely your life can get if you continue this way. So, di pa dyan, it is never too late to change pa. Wow, bungga. Para sa imong gumaga ng Scorpio, no? Kailangan pa ka, you need to make a difficult decision ka na dawa, ha? Labi sa gugma, ha? Oh, bantay ka. You need to clarify what you feel if you wanna do this. Wow, bunga-bunga. Para sa imong karakter ba mo karon? For now, because diliniun niya, now lang, di ba, oh? So try to leave aside any activities karon related to work. Okay, medyo dili ka mayom ka. So take some time to rest lang para walay problema. Para sa imong kayuhan karon, walay makapakgang. No one can prevent feeling tempted at some point, Scorpio. Kaya this is really some sort of a test. O, testingan lang ka. So ikaw lang, Jod, it is your choice or it is our choice to leave room for it or not. O, depende lang na para na sa imong kayuhan. So, manaman na itong second set. Si Leo, si Virgo, si Libra, o si Scorpio. Wow! Ang ikadawang set, nga mapas mo. O, Kuya Juan. Uy, nindot na sa no, kanang nindot ang bati no, kanang the best feeling ever no, kanang love nimo, kanang love nimo nya niya love po kaniya, o di ba? Tinuod jud no? Samot ta jud kung ginisang ginamos ang i-partner sa nilong ang saging, di ba no? Naglibog sila, make the most of it lang. Kulirit, sa di ba? Ay, no. Unya na, maut na sa ta. Di ba? Di ba? Hala, kung may talay labay mo na love yung bagbag. Regine! 106.7 Marina News FM. Sisid na. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisid na. Di ba? Lamin na mga una ta mga ang tagalas 11:19 na. Unsay katong sutanda Mother Els. Si Ate Bet Parinia kumiluksan. Unsay pagkalami jud kayo. Shout out daw ni Al. Almora Nilias. Di ba? Wow, good morning Rapid Wanson og si Yang Bentol kanukutan og si Adile Molina. Happy morning kanato tala og mga Tanog Nunez. Diyan sa Mampang, happy morning ka. Yes! Hoy, lamin na ano, friends, dito at masukid sa fast food. Happy morning lang, Ingat lang, so na yung mga kabalunat, natay mga lechon packages, no? Iguan lang. O, siyempre, barato lang sa basta friends lechon nila ng 093640400314. O, siyempre, Barcode Grill and Restaurant. For catering, delivery, and functions na lang 0905382975. Wow! Guwapa mo ko Sir Lando, pero unta raman, uy. Ginom na, uy. Uy, nana po din. Pagsiksik text. Uy, nga stress daw. Ginom na, uy. Stress daw. Walang dyan kay kwarta. Yung gara po ka. Kulirit na sa happy lang. Make the most of it. Aroy, Kuya Juan dyan tao. Siyempre, ana. Diba? Ana nga itong third set. Ito ko pala ng adlawa. A few moments later. Diba? Wow. Napo diri kanang moingon ba nimo ba nga kanang moingon nimo nga pwede ra man mag-uyab-uyab basta kabalo lang kasi imong limit, di ba? Why
limit daw. Tapos, pero pag walay tao, pag hilam na, sure. Kutsawan, tani mo, happy-happy lang. Diba, Sagittarius, no? Know your limit daw. Diba? Ginoo ko. Napay-uban dire. Siyempre, napay-uban. Ayaw mo ko yung kanang mga kuhan, ha? Kanang yung barkada nga broken-hearted. Ayaw mo ko. Ayaw mo kuyog. Kay maapil mo kahubog. Kutsawan, di ba? Siyempre, Sagittarius. Sagittarius, positive, very positive day ni mo karon, Sagittarius, emotionally wabong ka. So maka-experience ka some good times with your partner. Sa imong gugma karon, enjoy this period of loneliness karon. Spend time with yourself lang. Kanay makatabang nimo to help to get to know yourself better and grow up. Wabong ka man ka, di ba? Sa imong character man karon, maka-receive kag tawag karon. Maka-receive kag tawag karon, Sagittarius, ha? Di ba? Pero magulanon nga tawag. Okay, medyo makuha ka sa na yung mga issue karon na, bantay lang jug ka. Para sa imong kayohan mo, make sure nga all the information possible, labi na mo ka mo desisyon karon, Sagittarius, no? Mao na maka-apektar nimo sa imong umaabot sa imong future. So don't leave any loose ends lang para walay problema, Sagittarius. Di ba, Capricorn? Capricorn, naidagang kayo mga nindot nga opportunity karon sa imong kinabuhi karong adlaw. So don't let your immaturity close the doors to them. Ayaw jud kay para na sa imong karong adlaw lang. para sa imong karon. Don't let your own insecurities karon affect sa imong relationship karon. So, dapat learn to trust the person you love para wala problema. Para sa imong karagdaman karon, don't let your tendency to say too much nga magkahimo dahil to put you in a bad situation at work. Ayaw, ha? Dapat you have to think well. Magunahon na sa ka. Think well, blow well, super well, before you say anything. Para na sa imong karira diha. Para sa imong kayuhan karon. You'd be surprised karon with the things you can do. Masurprise ka, ha? If miliho ka, if you make an effort karon, you're willing to. So don't be afraid of setting high goals lang para wala problema. Ana siya, Capricorn. Aquarius. Alam na ako ni ayon sa my favoritism ang bulang kristal. Wala, joke lang. Aquarius. Ikaw na ayaw ka mag-start karon og project nga medyo project kay under no circumstances para ikaw na may problema. So try to put this off as much as you can. Di ba? Tinuod jud dito ko palit, no? Sa imong gugma karon. Ay, Ginoo ko, you'll be unsuccessfully karon. Try to experience profound moments with your partner. So try lang to make yourself understood para walay problema sa imong gugma. Sa imong karagdaman mo karon. Make sure lang you don't take any sides at work, ha? So keep yourself out of any type of problems. Likay bitaw ko, wala problema. Og di kalikay, sige, sungog ko, di ba? Sungog. Para sa mong kayuhan karon, don't let your workload grow bigger and bigger, ha? So try lang to resolve things quickly before you feel despair. Madisperado niya ka. Para sa mong kayuhan na siya. Di ba, Pisces? Nanapoy nagsamok-samok dili, Pisces. Bantay lang dyan, di ba? Di ba? Bantay ka, tol. Ingara ka. Hello. Hindi pa diri. Capricorn. Capricorn. Kunwari, pinasok, anong isigaw mo? Pisces. Di ba, Pisces? Pisces. You need to go through some tough moments karon. Bantay, ha. Medyo dili maayo ang imong adlaw karon, Pisces. Okay, ayaw jud. Sa imong karon, Pisces, no? Don't regret that decision you made nga imong gahimo to leave behind such a conflicting and unhealthy relationship. Kung imo na sang ibulagan, imo sa kadi maayo inyong kampak. Ayaw basuli.
Oh, kay imo nang desisyon o para sa imong kayuhan kung gugma ang pag-iskutan. Para sa imong karagdaman karon. Kanang imong professional vocation karon will put you a test karon adlaw, testingan ka ha. So you'll find unexpected pleasure karon in some activities. Oh, testingan karon adlaw. Ina-testing di ba? Ha? Abli, di ba tagumkum pa? Di ba nasas? Para sa imong kayuhan karon, Pisces, you can afford living in loneliness karon. Tungod kay you don't want to get hurt. O di ayaw jud ha. Dapat mangita ka, find the strength to redo your life. Redo mi solatido. Observe para okay lang. Sumana atong pala na dawa. Atong kapala na tambal. O di siya pwede gamitong tambal sa klase ng sakit. Because if symptoms persist, consult your doctor. Get your card, your cash, and transactions. Thank you for banking with us. Sa toros ko, Okay. Halalamin ang mga na tato masuging kalenderya diya sa May Navarro. Diya sa bypass, sa pimoning lang. Date na. Di ba pa ako? Good morning, hi. Diya sa aming amiga sa pimorning. Di ba, o sa akong amigo nga Tesla driver nga ulis na mina, pagpagkanigilin. Diya sa may Rapid Guanzon, diya sa Los Santa Catalina. Happy morning lang. Wala ka na nga na Corbeto ng ilambay mo na labyo pakpak. Wow. Regine. 106.7 Marina News FM. Sisi na. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisi na. Pagkalamedyo kayo. Mga una kaya itong tak na oras na para doon na. Bago po yung naglingkod, wow. Dali ala sa oras managan, oy. Happy lang. Correct. Sa kalimot na. Siyempre top 20 at 12. May Uncle Ben Panghardo. Alaw ng heart out Papa Jones. Wow. Ingat-ingat. Nagpagkalamedyo kayo. Diba? Di ba? Mga ompali ay. Hala, labyog na. Hungit na. Paghugas na, i-prepare ng mga plato, panghugas na, bawal mag-cellphone. Correct. Ingat lang. Sige. Ang atong hearing. Di ba? Atong hearing. Kalawan lang, atong hearing. 194 o 346. Wow! Congratulations! Yes! Wow! Ano po na ginuog kumabuang kubayot. Og manamilit po sa baskanginan ang tigpagkatawas kawanangan. Wailain sa Nubisay the one. Siyempre salamat yun sa among station manager. Di ba? Naghimo na kung joke lang. Pasalba ko sa tibok. Arigyo po ninong ko na ito. Salamat sa mga station manager. Walang kapito butan ko gigan. Wala si Dr. Ren Alentidahan. Siya kamong broadcast technician. Wala ang anak nga gwapo ni Mami Arjen, si Robin Cute Pajardo. Siyempre, goodbye na po tayo ron, Sila no Bisaya the one. Ang tiggitik ninyo diri. Dili dira sa Marino News FM. Sa akong programa Katupngan pwede mo labon ang gitik-gitik pa siya ng Bisaya. Dira sa sikat nagkatusog nga istasyon. Karong panahon na wala na 106.7 Marino News Very FM. much.